Hello Igsoon, kumusta ka? Posible nga nagtanaw ka ani karon tapos naka-feel ka nga nakalimtan na ka sa mga tao or nakasuway ka og problema nga ikaw ra ang nakahibaw, wala ay nakahibaw. Tuguti ko nga mo share sa imuha og verse gikan sa Bible. Gikan sa Genesis 16:13. Story ni nga ginganlan og Hagar. Si Hagar usa siya ka babae nga gi-reject tapos feeling niya nag-inusara siya naa siya sa usa ka kamingawan o feeling niya nga walay nagkita niya pero niadto nga diserto og kamingawan naa day ang Ginoo nagkita sa iya ug iyang nabanggit sa Genesis 16:13 gitawag niya ang Dios nga thou God seest me, ikaw nga Dios nakakita sa ako. Ug munang gusto nako nga pahinumduman ka nga ang Ginoo nagkita sa imong sitwasyon karon. Wala man siguro nakahibaw nga tao sa imong problema pero ang Ginoo nagkita sa imo, kahibaw siya unsa ang imong giagian o nadungog sa Ginoo ang mga pag-ampo nimo. Bisan ang pag-ampo sa imong kasing-kasing bisag wala nimo gibanggit sa imong baba, kahibaw og nakadungog ang Dios sa mga paghilak sa imong kasing-kasing. O tuguti ko nga makahatag og prayer para sa imo. Amahan nga naa sa langit, nagampo ko para sa akong igsuon nga nagkita karon ani nga video nga kung unsa man ang giagian karon, kung unsa man ang iyang problema, mga kasakitan, siya tabangan nga ma-realize niya nga nagkita ka sa iyang kahimtang ug kahibaw ka sa iyang kahimtang ug nag-atiman ka Ginoo para sa iyang kahimtang. Tabangi lang siya ug tudloi siya nga mosalig sa imo. Ug ma-realize niya Ginoo nga nagkita ka sa iya. Lig-on na siya, tabangi siya nga makapadayon. Kuning giampo sa pangalan ni Hesus. Amen. Sa hinumdumi nagkita ang Ginoo sa imo. Whether mama ka or amahan nga nay problema nga gipas-an sa imong pamilya, ang Ginoo nagkita sa imong kahimtang. Ug kung nakatabang ni nga video sa imo, pwede nimo i-share sa imong mga amigo or amiga sin mahimo sang tabang sa iya. God bless.